What's up mga guys, maayong hapon yung tanan diha mga guys no. So karong hapon na mga guys ni gawas ta kay magpailis na pud og bangko aning atong bag-ong motor no. Mao na itong motor sa 2024 no, Raider 150. Kaya nga kung ang kasud mga guys, sige nagbalibad kay sige sagli kramo kay slide kuno yang lubot inig angkas na sa motor, samot na inig kanang brake ko kay slide kayo ang lingkuranan unya naka flat seat man guni siya mga guys. So mao na ato ning pailis dan ron og happen ang atong bangko unya ato anang pa tapakan og foam diha gamay dapit sa may passenger seat no, para dili kayo mo slide ang atong angkas kay medyo madapat kuno ang iyang yutot sa atong buko-buko. Nga ni motora pud ay nga ano pud nga pagka-design na nga medyo tuwad man sa kayo way dagang langan diha mga guys no, maniho na sa kuan diha ng chip mechanic diha ba gihukasan na atong bangko sa mao na sitwasyon na ron kana dapita no, ato nang pabilis danog kuan cover nya pinagamay dara gitapakan na ni busing sit up na dayon dito sa mga jeep mechanic na to diha ba nga alisto kayo ba mga suki na to diha gamitan naggaba sa puthaw ay kay medyo gahi man yang pom nga igamit gabas puthaw ra tirada pak butang ag rugby ipapilit ang rugby sa pom dili na sa suyop-suyopon ha, para na sila para dikit sa kuan mga relasyon dikit ba. Happy Valentine's Day dahil yung tanan diha mga guys no. Valentine's Day dahil today is February 14 day mga guys 2024. Ug maoron ang adlaw sa mga gugma o unsa. Lihaan day gamay busing okay para kon ba para pantay ang pikas ba. Pantay na siya retrada diha. Para nindot kay ang feelings sampot iniglingkod sa bangko nga bagko og cover di ba? Na siya mga simple mga choy maana na siya medyo bungdo medyo na siya kuan daw sangitanan niglingkod sa tong angkas dia di na kay siya kuan away daghang kasikas dia mga tsoy gihapin na sa akong busing hapin lang gud tali mga hapin ayon lang sa dang hapin nga saging unsa matik na gistipliran na og kuan gamay na lang gibali kay pasig mapaig inata busing giinat-inat para mapantay ang iyang wala og tuo nga kuan ba view ba para di siya magyangbe pak tirada stipliran day magic stipler gamitan ni magic stipler pak paspas kayo ni ako mekaniko mo na man kanindot diha kay wag isayang sa oras nagigunting na purman na siya pak igtalaod na lang muna nakanindot diha limpyo kay agi ba ni masok nabali man ni using ano man unsa man style siyempre gitungtong pa na pamatad gitao dayon sa usa nga kuno kanang chip mechanic dra na purma na naron siya nig kuan humana siyempre na humana man purma na gina siya mo itong project sa 2024 no. So mo na ikatulo na to nga baby katong una blow XRM o kaning Raider nga 150 nga pinaka pangandoy sa tanan ning motora medyo kalas-kalas din ni